Unsa man dia naglihok-lihok na dia. Lah, nami tawo. Uy! Bartolome, nagunsa man ka din ha? Ha? Nagunsa man ka din ha? Kasagbutan man din. Oh, hell no. Pungkok ko diri kay muunta ko. Unya, nung anhi mo mo dang dapli mo taon isdaan. Oy, sa matatawan oy. Ah, bapuni mo eh. Wa pa ko ka. Anak ko lubot. Pangilo sa daan, pangilo kay na. Abtan gargan pang tao da magi kalong kay daan na ba na. No. Na, tarong nga. Wala. Unsa man mo gihilo di? Tikim badjang man na. Ha? Badjang na. Katul kay na. Mao dili grabe ka tulag yun. Nakatabi oy. Sabi. Tuwa na. Ginahan dito tika. Dali ang tawag ka. Na, Grabe ka tulag yun. na. Ikaw. Di ato dus ka hoy. Ato. Hay dito. Ha? Hay ito. Kaso. Tulag yun oy. Unsa mo pagka? Unsa man tahanan nimo? Pataka man lang pug kag pangilo oy. Tulag Kana. Ah. Tarong ang gidin, tarong yun. Nakabalot na yun. Sakit na kayo. Sige, atubang. Atubang. Ha? Atubang. Kay katulpon na sa mga tubangan. Kani? Oh, pag-atubang. Kana? Iyan na po. Oh. Si Inin. Iyan na. Ano, magpuwanan. Kan. Tarong ka katul. Muna niyo. Sampag. Ari, gamay. Ha? Ang gamay lubi. Kari pa yun. Oh, kana. Inin, gira, sakto. Ngari. Ituwan. Iyan na. Kana. Tulag yun oy. Oh. Sige. Sila. Asa mo lubot. Kaunsa ng tao na mong lubot. Daraw. Kana. Anak ka sa imong nabi. Ayaw na.